Laygon ang Dios maigsuon magahigala um, sa makausap pa ako mong gi-imbitar aron sa pagpaminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios. Kung doon na mo yung mga Biblia, ah, pwede ninyong abrihan sa unang mga hari, Kapitulo 16, gatong basahon hanggang hantod sa Kapitulo 19. So nag-ingon dinhi, ug ang pulong ni Jehova mianha kang Jehu, ang anak nga lalaki ni Hanani, batok kang Baasa, nga nagaingon, tungod kay gituboy ko nga ikaw gikan sa abog ug naghimo kanimo nga prinsipe sa akong katawhan nga Israel, ug ikaw naglakaw sa dalan ni Jeroboam ug naghimo sa akong katawhan nga Israel sa pagpakasala, sa paghagit kanako sa pagkasuko sa ilang mga sala. Ania karon panason ko gayod si Baasa ug ang iyang balay ug himuon ko ang imong balay sama sa balay ni Jeroboam ang anak nga lalaki ni Nabat. Siya nga mamatay kang Baasa sa siyudad pagakanon sa mga iro ug siya nga mamatay kaniya sa kapatagan pagatuktukon sa mga langgam sa kalangitan. Karon ang nahabilin sa mga buhat ni Baasa ug unsay iyang gihimo ug ang iyang gahom, wala ba sila mahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel? Ug si Baasa natulog uban sa iyang mga amahan ug gilubong sa Tirsa. Ug si Ela nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Ug labot pa pinaagi ni Jehu nga manalagna ang anak nga lalaki ni Hanani. Midangat ang pulong ni Jehova batok ang Baasa ug batok sa iyang balay tungod sa tanang dautan nga iyang gihimo sa mga mata ni Jehova aron sa paghagit kaniya sa pagkasuko tungod sa buhat sa iyang mga kamot. Sanglit kini nanig-ingon sa balay ni Jeroboam ug tungod kay iyang gilaglag siya. Sa ikakaluhaan ug unom ka tuig ni Asa nga hari sa Huda, nagsugod sa paghari si Ela ang anak nga lalaki ni Baasa sa Israel sa Tirsa ug naghari sa duha ka tuig. Ug ang iyang alagad nga si Zimri, kapitan sa katunga sa mga karo, nakigsabot-sabot sa mabudhion bato kaniya. Karon siya didto sa Tirsa, nagainom hangtod nga nahubog siya didto sa balay ni Asa nga tinugyanan sa balay sa Tirsa. Ug si Zimri misulod ug mitigbas kaniya ug mipatay kaniya sa ikakaluhaan ug 7 ka tuig ni Asa nga hari sa Huda ug mihari ilis kaniya. Ug nahitabo sa nagsugod siya sa paghari sa diha nga naglingkod siya sa trono nga iyang gipamatay ang tibuok balay ni Baasa. Walay gibilin nga usa ka bata nga lalaki, wala bisan sa iyang mga kaubanan, bisan sa iyang mga higala. Sa ingon niini gilaglag ni Zimri ang tibuok balay ni Baasa sumala sa pulong ni Jehova nga iyang gipamulong batok ang Baasa. Pinaagi kang Jehu ang manalagna tungod sa tanang mga sala ni Baasa ug sa mga sala ni Ela nga iyang anak nga lalaki nga sila nakasala ug diin gihimo nila ang Israel sa pagpakasala sa paghagit kang Jehova nga Dios sa Israel sa pagpakasuko tungod sa ilang mga kakawangan. Karon ang nahabilin nga mga buhat ni Ela ug ang tanan nga iyang gihimo, wala ba sila mahasulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel? Sa ikakaluhaan og 7 ka tuig ni Asa nga hari sa Huda, si Zimri naghari 7 ka adlaw sa Tirsa ug ang katawhan na nagpahaluna batok sa Gibeton nga sakop sa mga Filistihanon. Ug ang katawhan nga nagpahaluna nakadungog nga namulong. Si Zimri nakigsabot-sabot sa mabudhion ug mipatay usab sa hari. Busa ang tibuok Israel naghimo kang Omri, ang kapitan sa panon nga hari sa Israel niadtong adlaw didto sa kampo. Ug si Omri mitungas sukad sa Gibethon ug ang tibuok Israel uban kaniya ug gilibutan ang Tirsa. Ug nahitabo sa nakita ni Zimri nga ang syudad nakuha nga siya miadto ngadto sa palasyo sa hari
ug gisunog ang balay sa hari sa kalayo ibabaw kaniya ug namatay. Tungod sa iyang mga sala nga iyang gipakasala sa pagbuhat sa dautan sa mga mata ni Jehova, sa paglakaw sa dalan ni Jeroboam ug sa iyang sala nga iyang gihimo sa pagpakasala sa Israel. Karon ang nahabilin nga mga buhat ni Zimri ug ang iyang pagbudhi nga iyang gihimo, wala ba sila mahasulat sa mga kronikas sa mga hari sa Israel? Unya ang katawan sa Israel na nga bahin sa duha ka bahin, ang katunga sa katawhan mingnunot kang Tibni, ang anak nga lalaki ni Gineth aron sa paghimo kaniya nga hari, ug ang katunga mingnunot kang Omri. Apan ang katawhan nga mingnunot kang Omri mingdaog batok sa katawhan nga mingnunot kang Tibni, ang anak nga lalaki ni Gineth. Busa si Tibni ug si Omri naghari. Sa ikakatloan ug usa ka tuig ni Asa ang hari sa Huda, nagsugod si Omri sa paghari sa Israel ug naghari sa 10 ug 2 ka tuig. 6 ka tuig nga naghari siya sa Tirsa. Ug iyang gipalit ang bungtod sa Samaria gikan sa Semer sa 2 ka talento nga salapi. Ug iyang gitukod sa ibabaw sa bungtod ug gitawag ang ngalan sa syudad nga iyang gitukod nga ngalan ni Semer nga tag-iya sa bungtod sa Samaria. Ug si Omri naghimo sa dautan sa mga mata ni Jehova ug nagbuhat sa pagkadautan labaw pa sa tanang nanghiuna kaniya. Kay siya naglakat sa tanang dalan ni Jeroboam ang anak nga lalaki ni Nabat ug sa iyang mga sala diin gihimo niya ang Israel sa pagpakasala sa paghagit kang Jehova ang Dios sa Israel sa pagpasuko tungod sa ilang mga kakawangan. Karon ang nahabilin nga mga buhat ni Omri nga iyang gihimo ug ang iyang gahom nga iyang gipakita, wala ba sila mahasulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel? Busa si Omri natulog uban sa iyang amahan ug gilubong didto sa Samaria. Ug si Akab nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Ug sa ikakatloan ug 8 ka tuig ni Asa ang hari sa Huda, nagsugod si Akab ang anak nga lalaki ni Omri sa paghari sa Israel sa Samaria sa kaluhan og 2 ka tuig. Ug si Akab ang anak nga lalaki ni Omri naghimo sa dautan sa mga pananaw ni Jehova labaw pa sa tanan nga nanghiuna kaniya. Ug nahitabo nga ingon sa usa lamang ka magaang butang kaniya ang paglakaw sa mga sala ni Jeroboam ang anak nga lalaki ni Nabat nga iyang gipangasawa si Jezabel, ang anak nga babae ni Etbaal nga hari sa mga Sidonhanon, ug miadto ug mialagad kang Baal ug misimba kaniya. Ug nagtukod siya og usa ka halaran kang Baal sa balay ni Baal nga iyang gitukod sa Samaria. Ug gibuhat ni Akab ang usa ka Asyera ug si Akab naghimo sa si Akab naghimo sa labaw pa sa paghagit kang Jehova ang Dios sa Israel sa pagpasuko kay sa tanang hari sa Israel nga nanghiuna kaniya. Sa iyang mga adlaw gitukod ni Hiel ang Beth Elnon ang Jericho. Iyang gibutang ang patukuranan dito sa pagkawala ni Abiram ang iyang kamagulangan ug nagbutang sa mga ganghaan dito sa pagkawala sa kamanghuran nga anak nga lalaki nga si Segub. Sumala sa pulong ni Jehova nga iyang gipamulong pinaagi kang Josue ang anak nga lalaki ni Nun. Kapitulo 17. Ug si Elias ang Tisbinhon nga uban sa mga pumuluyo sa Galaad miingon kang Akab, ingon nga buhi si Jehova ang Dios sa Israel, sa kang kinsang atubangan ako nagatindog, walay tun-og bisan ulan niining mga tuiga kundili sumala sa akong pulong. Ang pulong ni Jehova midangat kaniya nga nagaingon, pahawa ka dinhi ug lumiso ka padulong sa silangan ug magtago ka sa sapa sa Chereth nga anaa sa Hordan. Ug mahitabo nga ikaw magainom gikan sa sapa ug gisugo ko ang mga langgam nga uwak sa pagpakaon kanimo didto. Busa siya miadto ug naghimo sumala sa pulong ni Jehova kay siya miadto ug mipuyo sa duol sa sapa sa Chereth nga anaa atbang sa Hordan.
ug ang mga langgam nga uwak na nagdala kaniya sa tinapay ug sud-an sa buntag ug hapon, ug siya nag-inom gikan sa sapa. Ug nahitabo sa wala madugay nga ang mga sapa namala tungod kay walay ulan sa yuta. Ug ang pulong ni Jehova midangat kaniya nga nagaingon, tindog umadto ka sa Sarepta nga sakop sa Sidon ug magpuyo ka didto. Ania karon ako nagsugo sa usa ka balo nga babaye didto sa pag-alima kanimo. Busa siya mitindog ug miadto sa Sarepta ug sa paghiana niya sa ganghaan sa syudad. Ania karon usa ka balo nga babaye didto nangahoy ug iyang gitawag siya ug miingon, Dad-i ako naghangyo kanimo ug madyutay nga tubig sa usa ka sudlanan aron ako makainom. Ug sa diha nga nakapadulong siya sa pagdala ni ana, iyang gitawag siya ug miingon, Dad-i ako naghangyo ako kanimo og usa ka buok nga tinapay sa imong kamot. Ug siya miingon, ingon nga si Jehova nga imong Dios buhi, wala ako'y usa ka buok nga tinapay. Apan usa ka kumkum nga harina anaa sa padyaw, usa ka diyutay nga lana anaa sa tibod-tibod. Ug ania karon ako namunit niining duha ka lugas nga kahoy aron sumulod ug magluto ni anang alang kanako ug sa akong anak nga lalaki aron kan-o namo kini ug mamatay. Ug si Elias miingon kaniya, ayaw kahadlok, lakaw ug buhata ingon sa imong gipamulong. Apan buhati ako didto sa usa ka kadiyutay tinapay pag-una ug dad-a kanako ug sa tapos ni ana pagbuhat alang kanimo ug alang sa imong anak nga lalaki. Praise God, hallelujah. Kay kini mao ang gipamulong ni Jehova ang Dios sa Israel. Ang padyaw sa harina dili mahutdan, ni mahutdan ang tibod-tibod sa lana hangtod sa adlaw nga si Jehova magapaulan sa ibabaw sa yuta. Ug siya miadto ug nagbuhat sumala sa pulong ni Elias ug siya nga lalaki ug ang mga kauban sa iyang balay mingkaon sulod sa daghang mga adlaw. Ang tadyaw sa harina wala makulangi ni mahutdan ang tibod-tibod sa lana sumala sa pulong ni Jehova nga iyang gipamulong pinaagi kang Elias. Ug nahitabo sa tapos niining mga butanga nga ang anak nga lalaki sa babaye ang tagbalay nagdaot ug ang iyang sakit malisod kaayo nga walay gininhawa nga nahabilin kaniya. Ug siya miingon kang Elias, unsay akong buhaton kanimo o ikaw nga tawo sa Dios? Mahianhi ba ikaw kanako aron nga ang akong sala mahinumduman ug sa pagpatay sa akong anak nga lalaki? Ug siya miingon kaniya, dad-a kanako ang imong anak nga lalaki. Ug gikuha siya gikan sa iyang sabakan ug gidala siya ngadto sa taas sa sulod diin siya magpuyo ug gipahigda siya sa iyang kaugalingong higdaanan. Ug siya misangpit kang Jehova ug miingon, O Jehova nga akong Dios, gidadaan mo ba usab sa kadaotan ang balo nga babaye nga akong giipunan sa pagpatay sa iyang anak nga lalaki? Ug siya mikulob sa makatulo sa ibabaw sa bata ug misinggit kang Jehova ug miingon, O Jehova nga akong Dios, ako naghangyo kanimo. Mapabalikon mo unta pag-usab kaniya ang kalag niining bataa. Ug si Jehova namati sa tingog ni Elias ug ang kalag sa bata mibalik kaniya pag-usab ug siya nabuhi. Ug gikuha ni Elias ang bata ug gidala siya ngadto sa ubos gikan sa sulod ngadto sa balay ug gihatag siya sa iyang inahan ug si Elias miingon, tan-awa ang imong anak nga lalaki buhi. Ug ang babaye miingon kang Elias, karon ako nahibalo nga ikaw ang usa ka tawo sa Dios ug ang pulong ni Jehova sa imong baba matuod. Kapitulo 18 ug nahitabo sa tapos ang daghang mga adlaw nga ang pulong ni Jehova midangat kang Elias sa ikatulo ka tuig nga nagaingon, lakaw pakita ka kang Akab ug magapadala ako sa ulan sa ibabaw sa yuta. Ug si Elias miadto sa pagpakikita kang Akab ug ang gutom mabug-at kaayo sa Samaria. Ug gitawag ni Akab si Abdias nga dinha sa sulod sa balay. Karon si Abdias nahadlok ang Jehova sa dako yamot. Kay mao kini nga sa gilaglag ni Jezabel ang mga manalagna ni Jehova
nga si Abdias mikuha sa usa ka gatos ka mga manalagna ug gitaguan sila sa pinagkalim-an didto sa usa ka langob ug gipakaon sila sa tinapay ug tubig. Ug si Akab miingon kang Abdias, lakaw sa tibuok yuta ngadto sa tanang mga atabay sa tubig ug ngadto sa tanang mga sapa tingali makahimo kita sa pagpangita sa bunglayon ug maluwas ang mga kabayo ug mga mula nga buhi aron kita dili kawad-an sa tanang mga mananap. Busa gibahin nila ang yuta sa taliwala kanila aron sa pag-agi ni ana. Si Akab miadto sa usang dalan sa iyang kaugalingon ug si Abdias miadto sa laing dalan sa iyang kaugalingon. Ug sa diha na si Abdias sa dalan ania karon si Elias nakighibalag kaniya ug siya nakaila kaniya ug mihapa ug miingon, mao ba ikaw ang akong Ginoo nga si Elias? Ug siya mitubag kaniya, ako man, lumakaw ka suginlan mo ang imong Ginoo. Ania karon si Elias ania dinhi. Ug siya miingon, diin man ako makasala nga ikaw nagatuyan sa imong alagad sa kamot ni Akab sa pagpatay kanako. Ingon na si Jehovah nga imong Dios buhi, walay nasod kung gingharian din ang akong Ginoo. Wala magpasugo sa pagpangita kanimo. Ug sa miingon sila wala dinhi. Siya naghimo sa usa ka panumpa sa gingharian ug nasod nga wala kanila makaplagi. Ug karon ikaw nagaingon, lumakaw ka suginli ang imong Ginoo. Ania karon si Elias ania dinhi. Ug mahitabo sa diha nga ako mahiadto na gikan kanimo nga ang espiritu ni Jehova magadala kanimo sa dapit nga wala nako hibaloi. Ug busa kung ako moanhi o magasugilon kang Akab ug siya dili makakaplag kanimo, siya mopatay kanako apan ako ang imong alagad nahadlok kang Jehova sukad sa akong pagkabatan-on. Wala ba kini ikasugilon sa akong Ginoo kung unsay akong gibuhat sa gipamatay ni Jezabel sa mga manalagna ni Jehova. Giunsa nako pagtago ang usa ka gatos ka tawo sa mga manalagna ni Jehova sa pinagkalim-an sa usa ka langob ug gipakaon sila sa tinapay ug tubig. Ug karon ikaw nagaingon, lumakaw ka suginli ang imong Ginoo. Ania karon si Elias ania dinhi ug siya mopatay kanako. Ug si Elias miingon, ingon nga si Jehova sa mga panon buhi, sa kang kinsang atubangan ako nagatindog. Ako sa walay duha-duha magapakita kaniya niining adlaw. Busa si Abdias miadto sa pagpakita kang Akab ug gisuginlan siya ug si Akab miadto sa pagpakighibalag kang Elias. Ug nahitabo nga sa pagkakita ni Akab miingon kaniya, ikaw ba ang magsasamok sa Israel? Ug siya mitubag, ako wala makasamok sa Israel kundili ikaw ug ang balay sa imong amahan tungod kay inyong gisalikway ang mga sugo ni Jehova ug ikaw nagasulod sa mga Baal. Busa karon magpasugo ka ug tapuka kanako ang tibuok nga Israel ngadto sa bukid sa Carmelo. Ug ang mga manalagna ni Baal nga 4 ka gatos ug kalim-an ug ang mga manalagna sa kalasangan 4 ka gatos nga anaa nagakaon sa lamesa ni Jezabel. Busa si Akab nagpasugo ngadto sa tibuok Israel ug gitigom ang mga manalagna sa paghiusa ngadto sa bukid sa Carmelo. Ug si Elias mipaduol ngadto sa tibuok katawhan ug miingon, hangtod kano sa aba nga magakiang-kiang kamo sa taliwala sa duha ka daplin. Kung si Jehova Dios man sumunod kamo kaniya apan kung si Baal nan sumunod kamo kaniya ug ang katawhan wala tumubag kaniya bisan usa ka pulong. Unya miingon si Elias ngadto sa katawhan, ako bisan ako lamang nga usa ka manalagna ni Jehova apan ang mga manalagna ni Baal 4 ka gatos o kalim-an ka tawo. Busa pahatagi kami nila og 2 ka laking baka ug papilias sila og usa ka laking baka alang sa ilang kaugalingon ug ipabahin-bahin nila kini ug itungtong sa ibabaw sa tinapok nga kahoy ug dili butangan sa kalayo ang ilalom ug ako magaihaw sa lain nga laking baka ug magatungtong niini sa ibabaw sa tinapok nga kahoy ug dili butangan sa kalayo ang ilalom. Ug managtawag kamo sa ngalan sa inyong Dios ug ako magatawag sa ngalan ni Jehova. Ug ang Dios nga magatubag pinaagi sa kalayo, siya mao ang Dios ug ang katawhan nga tanan
Ming tubag ug miingon, maayo ka ng pagkasulti. Ug si Elias miingon sa mga manalagna ni Baal, magpili kamo og usa ka laking baka nga inyo, ug andama kini pag-una, kay kamo daghan, ug magtawag kamo sa ngalan sa inyong Dios. Apan ayaw pagbutangi ang ilalom sa kalayo. Ug ilang gikuha ang laking baka nga gihatag kanila, ug giandam nila ug na nagtawag sila sa ngalan ni Baal. Sukad sa pagkabuntag hangtod sa udto nga nag-ingon, o Baal, pamatia kami apan walay tingog, walay bisan kinsa nga mitubag, ug sila naglukso-lukso nga naglibot-libot sa halaran nga binuhat. Ug nahitabo sa pagkaudto nga si Elias nagbiay-biay kanila ug miingon, husga pagsinggit kay siya usa ka Dios, nagapalandong bakaha siya. Kung nahilakaw ba, kung atua ba sa usa ka panaw, kung tingali siya nagakatulog og kinahanglan pukaon. Ug sila naninggit sa makusog ug na nagsamad sa ilang kaugalingon sumala sa ilang batasan nga minggamit sa mga kutsilyo ug mga salapang hangtod nga ang dugo nagbugahay sa ibabaw kanila. Oh, praise the Lord. Ug mao kadto nga sa may labay na ang kaudtuhon nga ilang gitagna hangtod sa panahon na sa paghalad sa kagabhiyong halad apan walay tingog ni bisan kinsa nga mitubag ni bisan kinsa nga magtagad. Ug si Elias miingon sa tibuok katawhan, umari kamo duol ka nako, ug ang tibuok katawhan nanuol kaniya. Ug iyang giayo ang halaran ni Jehovah nga nagun-ob, ug si Elias mikuha og napulo og duha ka bato. Sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob, nga kanila midangat ang pulong ni Jehovah nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. Ug gigamit niya ang mga bato sa pagtukod ug usa ka halaran sa ngalan ni Jehovah. Ug siya naghimog usa ka kanal libot sa halaran sa kadakuon nga kasudlan sa duha ka takos nga binhi. Ug iyang gibalay ang tinapok nga kahoy ug gihiwa-hiwa ang laking baka. Ug gitungtong kini sa ibabaw sa kahoy ug siya miingon, pun-ang upat ka tadyaw sa tubig ug ibubo ana sa halad nga sinunog ug sa ibabaw sa kahoy. Ug siya miingon, buhata kini sa ikaduha, ug ilang gihimo kini sa ikaduha. Ug siya miingon, buhata kini sa ikatulo, ilang gihimo kini sa ikatulo. Ug ang tubig nagbaha libot sa halaran, ug iyang gipuno usab ang kanal sa tubig. Ug nahitabo sa panahon na sa paghalad sa kagabhiyong halad, nga si Elias ang manalagna miduol ug miingon, o Jehova, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Israel, himoa nga mahibaluan niining adlaw nga ikaw ang Dios dinhi sa Israel ug nga ako imong alagad ug nga gibuhat ko kining tanang mga butanga sa imong pulong. Pamation mo ako, o Jehova, pamation mo ako aron nga kining katawhan mahibalo nga ikaw mao si Jehova nga Dios ug nga gipabalik mo pag-usab ang ilang kasing-kasing. Unya ang kalayo ni Jehova nahulog ug misunog sa halad nga sinunog ug sa kahoy ug sa mga bato ug sa abog ug gitilap ang tubig nga dinha sa kanal. Ug sa pagkakita sa katawhang tanan niana giduko ang ilang mga naong ug sila na nag-ingon, si Jehova siya mao ang Dios, si Jehova siya mao ang Dios. Praise the Lord. Ug si Elias miingon kanila, kuhaa ang mga manalagna ni Baal na na okay. So nag-ingon, kuhaa ang mga manalagna ni Baal, ayaw pagpakalagiwa ang usa kanila. Ug gidala sila kang Elias ngadto sa sapa sa Kison ug gipamatay sila didto. Praise God.
Ug si Elias miingon kang Akab, tumindog ka, kumaon ug uminom kay ania ang dinagguok sa pagkadaghan sa ulan. Usa si Akab miadto sa pagkaon ug sa pag-inom, ug si Elias mitungas ngadto sa kinatumyan sa Carmelo. Ug siya miyukbo sa iyang kaugalingon patumong sa yuta ug butang ang iyang naong sa taliwala sa iyang tuhod. Ug siya miingon sa iyang alagad, tumungas ka karon, lantawa ang dagat. Ug siya mitungas ug milantaw ug miingon, walay bisan unsa. Ug siya miingon, lakaw pag-usab sa makapito. Ug nahitabo sa ikapito nga siya miingon, tan-awa dihay mituybo nga usa ka panganod gikan sa dagat. Ang kadyutayon ingon sa kamot sa usa ka tawo. Ug siya miingon, lakaw ngadto ingna si Akab, andamang imong karo ug lumugsong ka aron dili ka maabungan sa ulan. Ug nahitabo sa walay madugay nga ang kalangitan nagakaitom tungod sa mga panganod ug hangin. Ug dihay usa ka dakong ulan ug si Akab mikabayo ug miadto sa Jezreel. Ug ang kamot ni Jehova diha kang Elias ug gibaksan niya ang iyang hawak ug midalagan pag-una kang Akab ngadto sa tugkaran sa Jezreel. Kapitulo 19 maning last nga kapitulo para sa ang atong dani nga episode. So nag-ingon dinhi kapitulo 19. Ug gisuginlan ni Akab si Jezabel sa tanan nga gibuhat ni Elias ug lakip sa tanan nga pagpatay niya sa tanang mga manalagna pinaagi sa pinuti. Unya si Jezabel nagpaadto sa usa ka sulugoon kang Elias nga nagaingon, nan ipabuhat sa mga Dios kanako ug ang labaw pa, kung ako dili makahimo sa imong kinabuhi sa usa kanila sa pagkaugma, ingon niining taknaa. Ug sa nakita niya kini, mibangon siya ug milakaw tungod sa iyang kinabuhi ug miadto sa Beer-sheba nga sakop sa Huda ug gibiyaan ang iyang alagad didto. Apan siya sa iyang kaugalingon miadto sa usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan ug miadto ug milingkod sa ilalom sa usa ka kahoy nga inebro. Ug siya nangayo nga siya mamatay unta ug miingon, igo na karon o Jehova, kuha ang akong kinabuhi kay ako dili man labing maayo kaysa akong mga amahan. Ug siya mihigda ug natulog sa ilalom sa usa ka kahoy nga inebro. Ug ania karon usa ka manulunda mikablit kaniya ug miingon kaniya, tumindog ka ug kumaon. Ug siya mitan-aw ug ania karon diha sa iyang uluhan ang usa ka buok nga mamon nga linuto sa ibabaw sa karbon ug usa ka tibod-tibod sa tubig. Ug siya mikaon ug miinom ug mihigda siya pag-usab. Ug ang manulunda ni Jehova mianha pag-usab sa ikaduha ug gikablit siya ug miingon, tumindog ka ug kumaon tungod kay ang panaw halayo ra kaayo alang kanimo. Unya siya mibangon ug mikaon ug miinom ug miadto tungod sa kusog miadtong makaon sa kap-atan kaadlaw ug sa kap-atan kagabii ngadto sa Horeb ang Dios sa bukid. Ug siya miadto ngadto sa usa ka langob ug mipahulay didto ug ania karon ang pulong ni Jehova midangat kaniya. Ug siya miingon kaniya, unsa imong gibuhat dinhi Elias? Ug siya miingon, ako nangabugho sa hilabihan tungod kang Jehova ang Dios sa mga panon. Kay ang mga anak sa Israel misalikway sa imong tugon, gigunob ang imong mga halaran ug gipatay ang imong mga manalagna pinaagi sa pinuti. Ug ako na lamang ang nahabilin ug gipangita nila ang akong kinabuhi aron sa pagkuha niini. Ug siya miingon, lumakaw ka ug tumindog ka sa ibabaw sa bukid sa atubangan ni Jehova. Ug ania karon si Jehova milabay ug usa ka dako ug makusog nga hangin mibuak sa mga bukid ug mibuak sa ginagmay sa mga bato sa atubangan ni Jehova. Apan si Jehova wala diha sa hangin. Ug sa tapos sa hangin ang usa ka linog, apan si Jehova wala diha sa linog. Ug sa tapos sa linog ang usa ka kalayo, apan si Jehova wala diha sa kalayo. Ug sa tapos sa kalayo ang usa ka malinawon nga diyutayng tingog. Ug mao kadto sa nadunggan ni Elias kini nga iyang giputos ang iyang naong sa iyang kupo ug migula ug mitindog sa baba sa langob. Ug ania karon may miabot kaniya nga usa ka tingog ug miingon, unsa imong gibuhat dinhi Elias? Ug siya miingon, ako nangabugho sa hilabihan tungod kang Jehova.
ang Dios sa mga panon. Kay ang mga anak sa Israel na nagsalikway sa imong tugon, gigunob ang imong mga halaran, ug gipatay ang imong mga manalagna pinaagi sa pinuti. Ug ako, bisan ako na lamang ang nahibilin, ug ipangita nila ang akong kinabuhi aron sa pagkuha niini. Ug si Jehova miingon kaniya, lumakaw ka, balik sa imong dalan ngadto sa kamingawan sa Damasco. Ug kun moabot ka, hidunggan mo si Hazael, dihugan mo si Hazael aron maghari sa Syria. Ug si Jehu, ang anak na lalaki ni Nimsi, imong dihugan aron maghari sa Israel. Ug si Eliseo, ang anak na lalaki ni Safat, Abel Mihula, imong dihugan aron mahimong manalagna. Ilis kanimo. Ug mahitabo nga siya nga makagawas sa pinuti ni Hazael pagapatyo ni Jehu. Ug siya nga makagawas sa pinuti ni Jehu pagapatyo ni Eliseo. Apan magbilin ako alang kanako og 7,000 sa Israel, ang tanang mga tuhod nga wala mapilo sa atubangan ni Baal, ug ang tagsa-tagsa ka baba nga wala makahalok kaniya. Busa siya mipahawa didto, ug nakaplagan si Eliseo, ang anak nga lalaki ni Safat, nga nagadaro uban ang napulo og 2 ka yugo sa mga baka nga nagauna kaniya. Ug siya tupad sa ikanapulo og 2, ug si Elias miadto kaniya, ug gitabunan siya sa iyang kupo. Ug iyang gibiyaan ang mga baka, ug midalagan nunot kang Elias, ug miingon, kung naghangyo kanimo, pahagka ako sa akong amakan, sa akong amahan o sa akong inahan. Ug unya monunot ako kanimo. Ug siya miingon kaniya, bumalik ka pag-usab, kay unsa nga akong nabuhat kanimo. Ug siya mibalik gikan sa pagnunot kaniya, ug gikuha ang yugo sa mga baka, ug gipatay sila, ug giasal ang ilang unod sa mga galamiton sa mga baka, ug gihatag sa katawhan, ug sila nangaon. Unya siya mibangon, ug minunot kang Elias, ug nag-alagad kaniya. Praise the Lord. So mga igsoon, mga higala, kung kita ang tinod nga tawgon sa Dios, walay kabalaka nga sabot gi-burn ang bridges nga iyang daro, ang baka giasal, ang iyang daro gihimong sunlod aron maasal ang baka tabang sa pag-asal sa baka. Subot pasabot ang pagsunod nato sa Dios, mga igsoon, walay reservation. Dili ta maghatag og reservation, kay kung maghatag ta og reservation mao nang kung ba pa buslot, kung ba pa sa usa ka barko, murag mahimo siyang buslot, loopholes aron nga ang tubig mosulod sa barko na antud sa katagalan daghan na din tubig antud nga mapuno ang barko sa tubig, maunlod na dayon ang barko. So busa ang atong pagsunod sa Dios, kinahanglan nga atong i-surrender ang atong kinabuhi, full surrender to God, aron wala tay balikan nga mahimong string attach atong kinabuhi, string attach sa kalibutan, aron ang atong pagpangalagad sa Dios walay kakulian. Praise the Lord. Hallelujah. Maging mahimo tang madaugon sa tanang pagsulay sa atong kinabuhi, kay nag-ingon man ang Ginoo gyud nga ang tanan nga nagtutuo sa atong Ginoong Hesukristo mo abot gyud ang pagsulay. So we're ready, we're not scared, we're not afraid, because God is with us. Ba pa mga kaigsunan, mamanggian nga bring it on. Yung mga pagsulay, bring it on. Tungod kay nasayod ta sa nature, sa atong pagpangalagad sa Dios, nga naay mga pagsulay, pero kita train na ta sa Ginoo kung unsaon nato pag fight back, unsa nato mga igsoon, pagtindog, pagbarog sa kamatuoran, kung unsaon nato pagbarog nga kita ingon ang Ginoo nga pagkasuko, masuko gyud ta mga igsoon, to dili ta magpakasala, dili ta magparihas sa mga taong bakakon, dili ta mamakak magsulti tag tinod
munang mga igsoon nga hantod sa kamatayan magsulti tag tinuod, magsulti ta sa kamatuoran kay ang atong Dios kamatuoran, wala ta nagsunod sa Dios nga bakakon. So tanang mga bakakon ang ilang baba pang-uloron pang-uloron na samtang buhi pa sila uluron ang ilang dila, ang ilang mga baba tungod kay ang Dios maoy magbalos nila. Unang gingon sa Bisaya nga gaba, magabaan sila. Kung sa Biblia pa, tunglo, mga tinunglo sila, mga tao, mga tinunglo. Kinabuhi sila sa tinunglo. Busa kung ilang i-compare ang ilang kinabuhi sa mga katawhan sa Dios, layo ra kaayo. Sa hitsura pa lang daan, layo na kaayo. Sa hitsura sa pamanit pa lang daan. Sa pamanit pa lang daan, kita na ninimo mga puwera gaba ang hitsura, labi na sa mga tao nga nag nag um, nagkinabuhi sa pagpakasala. Nagmaster sila, ilang gi-master kung unsaon nila pagpakadaotan nga nagsulti sila nga wala sila motuo sa gaba, wala sila magtao sa tuo sa tunglo. Tungod kay gusto nila nga magkinabuhi sa pagkadaotan, but the word of God will never fail. Naingon nga mukurog sila sa kalala, magngalit ang ilang mga ngipon tungod sa kalala. Pero dili mahunong ang kalala tungod kay walay katapusan kung dili sila maghinulusol. Pero bisan pag maghinulusol sila mga igsoon, ila gihapong matilawan ang lapdos sa ilang sala nga ilang gibuhat. Tungod kay ang sala dili man palagpason sa Ginoo. Ilag yun ang ilag yung matilawan ipabati sa Ginoo. Pabati sa Dios. Ang pa kalala sa ilang gibuhat. Nga dili nila malimtan sa tibuok nilang kinabuhi. Bisan pa kung maluwas ang ilang kalag, ila pagyapong mabati ang lapdo sa Ginoo sa ilang gibuhat, sa ilang isigkatao. Usa dalaygon ang Dios tungod kay ang Dios justice. God is just, matuwid, matarong ang Dios. Ang Dios maghukom sa tanan buhat sa katawhan. Kung maayo imong binuhatan, kung daotan, ikaw pagasilutan o ikaw sa tatagan og reward. Kay ang Dios matarong. Praise God. So busa mga igsoon, nag-ingon ang Ginoo nga dili ta luya tungod sa mga daotan nga nagabuhat nagpasiaka sa pagbuhat sa daotan, nagpasiaka sa pagpandaot sa ilang isigkatawang ilang mga biktimahon ilang daotan sa ilang biktimahon kay aron pa kung ilan ng sa time na nga atakon na nila dili na dayon tuuhan katong ilang gibiktima kay ila namang gidaot. So mao na ilang pamaagi busa mga igsoon mga higala magkapit ta sa pulong sa Dios aron nga dili ta matarog nga bisan unsaon pagbuot sa daotan sa iyang buhat malipayon lang gihapon ta diha sa Ginoo kay ang kalipay sa Dios dili walay makatupong. Ang gahom sa Dios walay makatupong. That is the wonder. That's the wonder of the people of God. Tungod kay in the midst of persecution, nagsamot ang atong kalipay, magsamot ang atong paggwapa sa panahon sa mga kalisdanan, sa mga pagsulay, magsamot ka gwapa ngano man tungod kay ang Ginoo nag-ingon nga kita mga suga dinhi sa kalibutan nga sa panahon sa kangit-ngit magsamot ang atong liwanag, magsamot ta pagsiga, magsamot ta pagsidlak kung ba pa magsamot ta paggwapa kaya magtingala sila nganong dili man nagka-stress because we are standing in the word of God because God is greater than the persecution.
God is greater and better and higher and more and beautiful. Our God is beautiful. So bisan unsaon pa ninyog daot ang mga anak sa Dios, bisan pa unsaon ninyog tumo-tumo, bisan pa unsaon ninyog butang-butang, tanan ang inyong gipamulong kamo na adaan. Dili naman na mo balik sa inyo kay kamo man na ang inyong i-describe ninyo ang inyong isigataw pinaagis kung kinsa mo, kung kinsa ang tinuod nga inyong hitsura mo na, inyong mga hitsura mo na giingon sa pulong sa Dios. Po sa dalaygon ang Dios nga naghatag og kinabuhi, nag-comfort sa iyang mga katawhan. Dalaygon ang Dios nga nag-protect sa iyang mga katawhan pinaagi sa iyang dugo. Dalaygon ang Dios nga naghatag og kaisog sa iyang mga katawhan aron sa pagbarog, aron sa pagsulti, pagbungat sa kamatuoran sa gitna ng sa taliwala sa mga bakak nga naghalasigi, alasigi bungat sa mga bakak, bato sa mga bakak nga mga sinultihan. Pero ang mga anak sa Dios padayon sa pagbarog sa kamatuoran nga walay gikahadlukan bisan kinsa ka pa. Tungod kay ang Dios ang hari sa mga hari, Dios sa mga Dios, ang tanan tuhod mo luhod, ang tanang dila magasugid nga ang Dios nga atong Ginoong Kristo siya ang Dios sa tanan, bisan ka ng tanan nga mga bakakon ng Dios gihapon siya kay siya hukman mo ana inyong dila hukman na sa Dios, dili mo manggihinulsol adtong tanan nga dili maghinulsol. Nag-ingon ang pulong sa Dios, you will perish. Praise God. So busa mga igsoon, magtarong ta sa atong mga binuhatan, dili ta mag mandaot sa atong isigkataw, tungod kay ang atong isigkataw ang tao gihimo na sa Dios according to his image. God requires every man to respect our fellow men because we are created according to the image of God. Now, kung dili ka magrespeto sa imong isigkataw, hukman ka sa Dios, sungod kay ikaw wala kay respeto sa Dios. God bless sa anatong tanan ug mag-ampo ta dalaygon nga amahan. Daghang salamat sa imong mga pulong, daghang salamat sa imong mga panghimagno, daghang salamat Ginoo sa kaisog, Dios na mga kaisog nga imong gihatag kanamo Lord sa among kasing-kasing Ginoo. Hallelujah nga malig-on Ginoo diha sa imong pulong. Daghang salamat nga imong pulong Ginoo, mo'y among gahom Ginoo. Hallelujah nga imong gihatag kanamo tungod kay ikaw nagaingon Lord. Hallelujah. Nga imong gihatagan kami Ginoo gahom Ginoo aron tumban Ginoo ang mga serpente ug mga scorpion Ginoo. Hallelujah nga siyang among mga kaaway Lord. Hallelujah. Mga spiritual enemy Lord. Kadagang salamat Ginoo nga imong gihatagan mo kami gahom Ginoo aron Ginoo nga sila gapuson Ginoo dinhi sa ita karong orasa Ginoo nga they will cannot destroy us, they can do any harm against us Lord according to your word. In the name of Jesus, God, we give you all the glory, give you all the power, God. We give you all the honor, God, for giving or equipping us the power, the skills, the ability, Lord, everything we need, Lord, hallelujah, in order to stand and be victorious and become, Lord, more than conquerors for your glory, honor, and praise in the name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. So mga igsoon, daghang salamat sa inyong paminaw sa pulong sa Dios, sa pagbasa sa pulong sa Dios. God bless.